Doon na pabay kahigayunan higalag igsuon nga makaadto sa langit ang usa ka tawo nga wala makaangkon og kaluwasan ug walay balaang espiritu nga gikan sa Dios samtang buhi pa siya. Yes, higalag igsuon doon na pagayod siya kahigayunan nga makaadto sa langit kung dawato niya si Kristo sulod sa iyang kasing-kasing ug iyang biyaan ang tanang daotan niyang binuhatan ug magkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Gawas na lang higalag igsuon kung imong ibaligya ang imong kalag ni Satanas. Ang mark of the beast higalag igsuon usa ka tatak nga ang imong kalag gipanag-iya na ni Satanas. Moabot ang panahon higalag igsuon nga ang magrule sa kalibutan Antichrist ug daghan ang magpatatak tungod sa grabe nga kalisdanan. Ayaw gayud patatak higalag igsuon kay kung mahitabo nga magpatatak ka dili na mabakwi pa. Bisag maghinulsol pa ka higalag igsuon, once nga natataka na ka, ang imong kalag gipanag-iya na ni Satanas. Ug wala na gayud kay kahigayunan nga mapunta pa sa langit tungod kay ang imong kalag silyado na nga ang destinasyon impyerno.